Another day mga katulits og lain na sad sa pagpanginjik og dapag with a twist nga mamana sa ta para na sa tay pasud-an. Og diri ang mga katulits largo na ta og palabya kung sure sa video katulits sa para po din taon makita ang uban katong ganahan maglangoy-langoy sa dagat basin di pagilang buhaton. Naa na ba tay uban pud nga nakatan-aw nga ila pang gibuhat manong dihang salamat. Tungod sa jug pag-share mao nay nagbunga. Unya habang ga suloy ko diri ang corals ug tuwa ko nakit-an kabalo ko nga dapag na nagtago-tago man. Sumata akong gibalikan unya deha tanawa ang corals nga bungkag na gyud. Unya kay grabe man kalisod nga magkuot-kuot ka motong akong gipadaplin diri akong gikuha para plaster kayo magtupok-tupok ka kay basin niya pod ug naa sa silingan dili ka kabantay magduko-duko ka adto magkuot-kuot masinduan hinuni mo aw impas ta ng utang. Grabe ba ani kang ngulngul mga katulits no ug sa katong mga wala pa kahibalo o tanawan ninyo ug pamina mo kini sa mga katulits mao na idapag nga grabe na kahapdos kadugmay makatunog ug ilahang panganon kadtong mga corals nga grabe kapaspas mo tubo. Ang nakaapan laman pod kay kung kini sila managhan kung mahurot nagpangaon nila ang mga corals nga paspas manubo, simpre mo amban man jud ni sa mga corals nga dugay mo tubo. Manon kinahanglan nga i-control jud sila para balance ra pakuan sa mutag managhana. Unya diri ang katulits no na anas daylang nakit-an ay kini padung pa mo sulong sa mga corals kay baktas-baktas man diri as kabunbunan. Unya kay tuod nakit-an man ato aw nakadala man tago paginjik kay mao itong purpose katulits manginjik tauna usa ta mamana. Mao gyud nay akong advokasya katulits no. Isipod astang mamana ay mara nag-warm up na puna diri sa Nambaw pero kining warm up aw maginahuna na ho nga warm up nga makatabang di ba? Sakto mga mamana ay di ba kinahanglan ta mag-warm up usa ta mudong sa ilalom. Habang warm up ta aw diri ta manginjik tauna. Panigurado katulits inig human mo panginjik grabe perting kalawi na isawom sa lawom. Na experience guro nako katulits mo nang diri mara kong tirada makatulits usa ko mga sa lawom manginjik ko nagdapag para pud makatabang ta sa corals di ba? Malipay na ang corals dili lang kayo corals malipay katulits to simpre na po'y mga mangisdaay nato no nga dili magsakay bangka way bangka diri ra gatunog-tunog sa kabatuan unsa og matumban nila imbis kay nanginahanglan sila para sa lang panudan para sa pamilya manhiman di ay tungod sa pagpaningkamot unya kay na disgrasya man nakatunog man diring grabe maabot biya po ni og nga uban mo comment katulits nga grabe mga 6 ka buwan 5 ka buwan napoy si man ra dipindi magud na kung unsa ka grabe nga natunog ka diring dapag mga katulits mao nang kinahanglan jud sila i-control para pud kanatong tanan og labi na sa kinaiyahan no damor biya nga corals katulits no damor gyud ang isda mao bitan ang kitang uban may untag mingaw na kayong isda sa Nabaw na sa laod ay simpre wala man sila yung mga balay dali Nabaw ani biya po sila mga itlog ng mga isda katulits no ilabi ng kanang mga gagmay isda mo ilang taguanan para di sila mahan sa mga dagko nga isda unya diri katulits tarasad ko ilain nga nakit-an diri murag padong na gyud sa mo tungtong sa maong bato ba kay magnanaw-nanaw siguro nig-asad corals matan po din sila kadto katulits no laliman ka kada galawan nila katulits nay mata pero di na ingog tin-aw nga mata katulits na nay pagka-blur pero kining katulits no bisig blurred nilang mata makahibalo na sila kung naay predator nga moduor nila kay grabe maguna sila gradar katulits no makasins maguna sila unya diri katulits kay nahuman na matag panginjik o lami naman pud isawom sa lawom o lami na pud ipanguha og sudanon matuning proceed ko unahan di ako natirahan matik impas ang kitong earns o kung nakaabot ka diring part sa video mga katulits no hangyo din ako katulits nga palikog share sa video kay para makita ang uban sa mo tagatong mahilig sa dagat no unya diri katulits di ako gigukod-gukod nga isda riya lami ra diri sabaw panlaman kay iyahan ang teritoryo kusog kayong mudagan mulangoy day simpre atong gibalikan nga ning tago man sa unahan og di sa pagtira nato bato ang napuruhan grabe ka mat-an isda katulits matuning proceed ko sunahan no og sa dihang himan-himan nakakita ko grouper katulits lapu-lapu mao ni gitawag nila diri og marble grouper sus di agyud ka tumbang sunaho unya samantalang paduon ako lidza tuading naman og layo matong ako na lagi tirahan ba pang samba ug naego jud katulits pero nahadlok ko kay ni sud sa buho mao ba ni ka diskresyon sa mga manaay no na matanggol na sila maglapu-lapu maningkamot ka makuha matong ako gibunlot matong pagbunlot na katulits impas tuwa unod mi nadala na ho mato pagtunga na ho maal ni naingon na ho
Grabe na kong pangagho katulis no, pero dive ko dira sunahan akong gi move on katulis kay nga naman dyan ang isda pakuha or di pakuha. Ug di asuna mga katulis kita gi ug daw kabuk mangagat mo tong gisurbol na dyan ako katulis. So kay lami na biya ka ihigop sabaw gikan mayag bagyo mo tong di adjud na puruhan jud nato medyo lalom-lalom na pud katulis no. Pero safety man ta kay nakatunga man aw dakak grasya pa jud ta. Aw para tuan ni katulis mo na giingunaho. Kung di para imo ang ista huwag mo nang pilitin kay kung paray mo gali na dili nakapalisod disuron motong di ka gigasyahan man ta aw labing maayo impas pula-pula ang sabaw ni ay pero grabe pingis-pingis pug agi katulad so pero sa ato palagi basta kay paray mo ha ihatag yun na di ara makatulad to nya kay taas-taas man akong video makatulad basta gikapoy o gilaay naman diya pagpaminaw sa ato ang video or pagtanaw sa atong video aw diri ako kutob katulits og mahinaot lang ko nga inyong isorning video katulits ilabi na tong pagpanghizik og dapag katulits para pud ma-apply sa uban daghang salamat bye bye stay safe.